Sa may problema rin mo sa ilong. Bahong! Nasa ko mo bayuta ka. Hindi ko na mo makiyaan. Ikaw mo yung... Ay, unsa lagi gamit ani lagi? Ikay, tag-iya di ani chip. Ikay tag-iya. Okay ko. Dili ko. Ma'am, paliw na ko. Ma'am, paliw na ko take ko pa na yung kilikili, ma'am, kay di man gud mo kay lagi ba? I-take off lang ba? Di ko. Wala magpa-off man mo. Di ko napaanan ka kay naan na sa baho anak. Kami di wala pa yung anak sa baho anak. Hoy, bayot, gikan ko nagpa-treatments. Gani na baho anak. Di na siya baho, nga baho parehas nimo. Di baho. Ya pilo to na treatment imong baho sa batasan, lagi batasan. Hoy, isengil adere. Ikay konwan, daghan kay pakawawan kani mo nga baho kong ilok. Hoy, ma'am, unsa man na imong ilok, ma'am? Imo na gipag-wax? Oh, ano man? Unsa may gi-wax ana nimo? Puta ka, apil makapututa ka da. Unsa man gi-wax imong kilikili, ma'am? Kiwi? Ay, kamoy mga ilong, kabaw ka? Imong baba doon sa imong ilong. Ikay magpakuan ay. Wawa pa ka diri, di man imong jeep. Ay, di lang kay ma'am. Ano ang ako baka ihipuso lang nimo imong. Ay, di lagi ko. Imo dili jeep di ay. Wala mo di ko. Ala ma'am, ala ko kuya, ana ko kuya kay. Ona out, ma'am. Imo kabot ako patulungan ni bawo kag ilong kay nakabay diri nga wagi batasan. Dili batasan pa yung kakay ka. Kamuan na imo man. Ang pala kay mixan lang ka. Bawasan na imo lang ko imo lang. BTB, Cebu, break it down.